Mayong gabi ka natong tanan. Salamat sa Ginoo nga naa ta sa ikawalong adlaw no sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. O um, nagpasalamat pud mi sa Ginoo sa kanunay sa kahigayunan nga bisan og busy mi kaayo naningkamot gyud mi no nga maka-share sa pulong sa Ginoo isip mga tawo nga nagpagamit diha sa iyang kabubuton. Ug nagtuo ko nga sa makanunayon namong pagsulti nga ang mga butang sa tuang kinabuhi walay tsamba ana kundili gina-orchestrate na siya o gipahaluna sa Ginoo. Ang tanan nga butang kay gitugutan niya na siya katuyuan ining tanan mo na nga dili gayud kita mabalaka ang atong buhaton maulang gyud ang sa makanunayon mo submit diha sa kabubuton sa Ginoo. So karon nga takna sa kagabion magampo ta. Amahan na mo nga langit nun. Salamat Lord sa ikawalo nga kagabion Ginoo nga diin ang mga katawhan nagatapok Lord God alang na pod Ginoo sa pakighiusa. Bisan pa Ginoo nga na abahin ni siya Ginoo og kamatayon apan ang mga tawo Ginoo nakadungog Ginoo sa mensahe sa mga kanta alang sa pagdaig diha kanimo og labaw sa tanan nakadungog Ginoo sa imuha Ginoong pulong nga naagyod Ginoo na hisulat sa imuhang balaan nga kasulatan. Salamat kayo Lord nga ang matag usa gitagaan nimo kabaskog sa lawas. Alain na pod Ginoo nga kinabuhi. Dako kayo Ginoo among pagpasalamat nga ang matag usa na akaron nagatambong nga nakalingkawas Ginoo sa daghang mga pagsulay. Labaw sa tanan nga libre gyud Ginoo nga nagagamit sa hangin nga giginhawa ug nakakaon Ginoo sa mga supply nga imong gihatag ug labaw sa tanan ang kabaskog sa lawas jud Ginoo nga mao gyud in taon ang gikinahanglan sa matag usa kay di gyud lalim ang naibalatian. Og karon Lord, ako Ginoong ginatugutan ang imong balaan nga espiritu nga mudihog sa matag pulong nga among pagahisgutan karon. Salamat sa kahigayunan ug sa imong giya Ginoo. Ikaw o Dios ang magapanalangin sa imong pulong nga ang matag usa mabusog diha sa espirituhanon nga panginahanglan. Dalaygon ka sa walay katapusan amo ka Ginoo nga ginadayeg ug gipasalamatan ining taknas kagabion sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon na ata sa ang ato ang topic karon arita mag-concentrate sa kaimportante diha sa pagpangita sa gingharian sa Ginoo mao'y unahon natong tanan. Common ni siya nga passage, common pud ni siya aduna gani usa ka awit niini nga favorite ni sa kuang mama nga usa ka kanta. Mga gitawag nga pagpangita sa gingharian sa Dios. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Na diha makita sa Mateo Kapitulo 6, 25-34. Ngano ato ning pagahisgutan igsuon? Ato ning pagahisgutan kay ang tawo usahay maabot siya sa point nga aduna siya balatian, aduna siya mga sakit tungod kay nagsugod kini sa kabalaka og at the same time ang kabalaka mukutkot kani diha sa imong sulod sa imong lawas, maingon nga ikaw makabaton og sakit. So, kung imo nang subayon og imong i-research, bisan pa man gani ang panultihon, libro sa panultihon nga gisulat ni Solomon, nagsulti siya nga ang pagkamabalakon or pagkamagulanon, makaut-ut ka na siya sa lawas. Mao na nga kinahanglan makamao kita mosalig sa pulong sa Ginoo, makamao kita mutuo sa ihang pagka-Dios aron kita makabaton og paglaom og aron kita makamao ta mosalig sa iyang pagkagamhanan. So atong tun-an diri, basahon ako ang tama ni siya sa Mateo 6, 25-34 nya ato lang ni siyang tagud-taguron ang matag bersikulo. Ang 25 nag-ingon, busa sultihan ko kamo nga dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi. Kung unsa ang inyong kaunon o imnon o unsa ang inyong isulob, kay kun gihatagan kamo sa Dios sa kinabuhi ug lawas, dili mahimo nga dili niya kamo hatagan sa pagkaon ug bisti. Asa may mas importante igsuon? Ang lawas ba ug ang kinabuhi or ang bisti or pagkaon? Ano? Papilion ka anang duha. Asa may importante? Kanang imong lawas nga sininaan or ang sinina nga mao imong isinina sa imong lawas? Lapili anang duha. No. Of course, ang imuhag yung ang atoag yung lawas, mao gyud siya pinaka-importante, di ba? Okay, dili ta kabayad ana no giunsa na pagbugna sa Ginoo og pagbuhat, mahalon kayo ni ato ang lawas. So, ang pulong sa Ginoo nagsulti diha nga kanang gituduan ta nga kung gitagaan kuno ta sa Ginoo og lawas
o gitagaan ta niya og kinabuhi, anong dili man ta niya hatagan sa pagkaon og sa biste nga siya may naghatag aning ato ang lawas. So siya pod ang magtugot nga magahatag ug maga-provide sa atong gikinahanglan. Naa siya usa ka example diha sa 26 nag-ingon, tanawan ninyo ang mga langgam. Gabi na maron. O buntag pa ni basin makita tag langgam o naay mga langgam siguro inyo makita na nitugpaan ng mga kakahuyan. Tanawan niyo ang mga langgam nga naglupad-lupad, no? Wala sila magtanom, tinuod, wala mag-ani, ug wala sila gitigom sa budiga. Apan sa gihapon gipakaon sila sa inyong amahan nga langit nun. Dili ba mas labaw pa kamo kaysa mga langgam? Ang mga mananap nabuhi man gani no. Tan-awon nato kanang mga manok nga gipasagdan ragay naglakaw-lakaw na ay man mga manok nga wa jud pakana sa ilahang mga amo naglakaw-lakaw ra na nabuhi man gani no. So mo nagitagaan tag example sa Ginoo nga bisan gani ang mga langgam nga wa jud na sila nagpakaon na nila, naglupad-lupad ra na sila, pero nabuhi man sila, nanaghan man sila. Bunya giingon ang pulong sa Ginoo, giatiman na sila sa Ginoo. So kanang mga mananap nga wala na ta kaila ana nila na sa mga kalasangan, ang Dios mismo nagatiman pud ana nila og nagprovide sa ilang gikinahanglan. 27 Kinsa ba kaninyo ang makapalugway sa inyong kinabuhi? Kinsa ba kaninyo ang makapalugway sa inyong kinabuhi? Bisag gamay lang pinaagi sa inyong kabalaka. Bisan unsaon pa kuno natong kabalaka, kinsa man kuno muhatag og mudugang sa atong kinabuhi. Kaning kabalaka igsuon, kung dili ta ka mao mo kontrol niini, pinaagi sa pagsalig sa Ginoo, maghatod kini sa daghang kalapasan. Ngano man? Na ay daghan kaayong mga tao tungod sa kadako sa ilahang kabalaka natukmod sila sa pagpakasala. Unsang butanga nga natukmod sila sa pagpakasala. Daghan, no? Example, mga babayi. Tungod sa ilang pagkamabalakon ug tungod sa kaibog sa mga butang niining kalibutana, nagbaligya sila sa ilahang mga dungog, di ba? Easy money ang ilahang gusto, no? Gusto silang dinalian nga kwarta kay tungod sa ilang kabalaka, nabalaka nga dili na sila gwapa, wa na sila ika-provide sa ilahang kaugalingon, nabalaka nga di sila kakaon og mga nindot nga pagkaon, mo nang ang uban matukmod ngadto sa dako pa hinuon nga pagpakasala, no? Naapoy uban nga natukmod sa pagpakasala tungod pud na sa ilang pagkamabalakon, na ay mga tawo nga nahimong palahubog kay kana gipangkabuhi na sila, no? Gipang anxiety. Naay mga tao nga di sila mahalo na kung wa sila buhaton ang ilang utok, nagpundura, nagsigunahon, nagbinsay una-unaon, gusto sila nga makapahulay sa ilang gihuna-huna. Mauna nga mo inom na lang kay aron nga mangitag lingaw, mga nga ba? Pero kana siya nag-cause na siya tanan sa pagka-mabalakon. Mo na ang mga tao mangita silang lingaw para makalimot sila sa ilang kapag mabalakon or sa ilahang problema. Mangita silang lingaw. Mo na nga mahitukmod na hinuon sa daghan pa nga kalapasan. Nagtuo ko no nga ako bitaw mismo kung makaingon ko wala ko mga lagad sa Ginoo, anay, unsa na lang gyud kaha ang ako ang kapadulngan karon og kay nakasulay baya pug ko og daghang mga kabalaka sa kinabuhi. Muna nga kung wala gyud nagrasihan ra gyud pud sa Ginoo, kay kung wala pa gyud in taon madakpi sa pulong sa Ginoo, bisan unsay atong buhaton, bisan unsay ato ang pangitaon aron lang masuplayan ang tanan nato nga gusto aron dili lang gyud ka mabalaka, no? So mauna nga dili kuno makapalugway sa ato ang kinabuhi ang pagkamabalakon. Dili mauna nga naipulong sa Ginoo nga maggiya kanato unsaon nga mahalo na ang ato ang kalag o kani siya maplastar gayo diha sa kabubuton sa Ginoo, no? Ingon ang 28, ug nganong mabalaka man kamo kun asa kamo mukuha sa inyong biste. Huna-hunaan ninyo kung giunsa pagtubo sa mga bulak, karon bulak na sad, paghuman sa langgam bulak na sad, bitaw nay daghang bulak nga ditubo ra anang mga kalasangan. Mga sagbot man gani, mutubo ra man gani na sila bisag kapila na to gitumban, no? So nangabuhi man na sila. Wala sila maghago o magbuhat sa ilahang biste. Sa 29 sa pagkatinuod, bisan ang biste sa bantugan o bahandianong hari nga si Solomon, dili makatupong sa katahom ni ining mga bulaka. Imagine dato man na kayo si Haring Solomon nga anak ni David, nga pwede gyud kay siya makapahimo sa bisan unsa nga gusto niya nga style sa kanindo sa harianong biste, apan
ang pulong sa Ginoo nagsulti diri nga dili gani na makatupong sa kanindot sa bulak nga gimugna sa Ginoo ang iyang bisti nga gusto niyang ipabuhat. So ingana di ay no kay ang Ginoo bright man na siya kaayo, di man nato na siya outsmart. Sa to pa ang mga binuhat niya nga mga kabulakan perti gyud ay nang ninduta. Kay bisan ang dato kayo nga si Haring Solomon di man siya kapuhal sa kaanindot sa bulak no nga pulong sa Ginoo may nagsulti diri. Ingon sa 30, gipatahom sa Dios ang mga sagbot nga buhi karon, apan sa kaulahian malaya og sunugon lang. Dili ba labi pagayod niya kamong pabistihan? Kagamay sa inyong pagtuo. Na diha nag-ingon. Kagamay sa inyong pagtuo na kanid gyud ang kaning mga nakabuot nato sa atuang kinabuhi igsuon. Tungod ra gyud pud na sa ato ang pagtuo. Patuhoay ra man gyud ni. Patuhoay ra gyud ni. Muna nga kung dili ka mo tuo diha sa Ginoo, magamag buhok kag imuha, makabuot man nimo ang mga butang nga mga dinagko, apan ang imuhang kinabuhi maalaot pod. Ang imuhang kalag maalaot pod, no? Daghan kayong mga tawo nga namatay na lang sila, wala sila kahinulsol. Sa mali ng mga tawo nga adik gipangpusil, wa na sila kahinulsol na mga tawo nga nagkasakit na lang, mga tawo nga gadaot sa ilang kinabuhi kay gusto makabuot dayon nilang ilang gusto apan wala na kahinulsol. O mao na siya nga iasa man nato ng mga butanga nga mubo raman kayo ang kinabuhi pero naisaad sa Ginoo diri nga nag-ingon siya nga pagkagamay kuno sa tuang pagtuo. Gusto sa Ginoo ba nga i-align sa Ginoo ang ato ang pagtuo diha kaniya. Bitaw kay kung imong padako ng imong pagtuo igsoon kung nituog gyud ka nga naay Dios nga gamhanan. Nituog gyud ka nga naay Dios nga mao'y nagbuhat sa imong kinabuhi. Og tan-awa bago ng tibuok kalibutan hangad sa kalangitan karon. Sa kadako anang binuhat kung naa may mga bituon diha, kung naa may mga panganod nga imong nakita diha, kung mutuo ka nga ang Dios mo'y nagbuhat ni anang tanan. Kinsa na lang kaha ka nga mas bililhon pa ka ana tanan nga iyang binuhat. Kabalo ba ka nga kung ang Ginoo magtan-aw nato diri sa yuta, perti na natong gagmaya. Abog ra ta kaayo. Tibuok universo ang gibuhat sa Ginoo. Tanang kanasuran gimugna niya. Muna nga kung padakon nimo ang imong pagtuo, kinsa man nga Dios nga dili maka-provide sa imong gikinahanglan. Kinsa man pud nga Dios kung siya ang imong amo, kung siya ang imong boss, kung siya ang imong hari, kinsa man siya nga dili siya motagbo sa imong gikinahanglan. No, nag-ingon diha sa 31, busa ayaw kamo kabalaka kung unsa ang inyong kaunon, kung unsa ang inyong imnon o kung unsa ang inyong isulob. 32, mao kana ang gikabalak-an sa mga tawo nga wala makaila sa Dios. Sa ato ba katong mga tawo nga mabalak-on di ay hala chika ang imuhang kaugalingon basig ikaw na. Basin sigira kag hinuktok diha, sigira kag kaguol kay sigira kag kabalaka. Igsoon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo diri, mao kuno nay mga timailan sa mga tawo nga wala mo ila og wala makaila sa Dios. Ang pagkamabalak-on mao nay mga karakter sa mga taong dili matinuon og wala mo ila sa Dios. Kung ikaw na hala pag hinulsol, basin wala pa ka tuod tinuod na kaila sa Ginoo. Kinahadlukan. Basin mabalakon ka kaayo. No, nagingon dira apan nasayod ang inyong amahan nga langit nun nga gikinahanglan ninyo kining tanan. Amen. Nasayod gyud siya no kay Dios man siya nga all-knowing. Dios siya sa all-knowing ba kana makita niya ang tanan, ihap niya naihap niya ang tanan natong buhok. Imagine kadaghang taos kalibutan, ihap na niya kung pila ka buhok atong buhok matag usa nato. Naihap niya pila ka buhok atong cells. Nakita niya ang daloy sa atong dugo, ang mga pinitik sa atong kasing-kasing tanan, wala gyud natago sa matag usa nato, nakita na siya sa Ginoo. Nakita na siya tanan sa Ginoo. Pero ingon diri sa 33, unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton alang kaniya, busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglan. No, unsa kuno? Unahon ninyo pagpasakop. Buot pasabot, magpa-under ka sa iyang gingharian. No, murara na siya og kuan ba? Usa ka balaod nga naa sa ato ang lugar. Diha sa Maumawan, example, na ibalaod himuon diha sa barangay sa inyong kapitan, inubanan sa mga konsehales, na ibalaod diha. Ingon magpasakop daw ka. O aron ka makadawat og mga hinabang. Mura na siya gingana. Ay kung mag-rebuild di ka magpasakop, dili ka ka-expect nga makadawat ka sa hinabang.
Na-argued na siya guidelines. Mura po na siya ang Ginoo nga kinahanglan ka magpasakop diha sa guidelines, no? Diha sa kabubuton sa Ginoo para ikaw matagaan ka sa provision, no? Provision sa Ginoo. Kay kahibalo ka, ganong gisulti man sa Ginoo, diha ganong gisulti man ang pulong, kani nga pulong diha sa iyahang ganong gisulat man gyud ni. No? Kay dili ta ng tawo nagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. No? Ayaw kuno kabalaka, hinuon pagpasakop diha sa kabubuton sa Ginoo. Og ingon dara, tumana ang iyang kabubuton og ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. Tan-awa ha, sabta ni igsuon. Unsay ihatag sa Ginoo? Ang tanan ninyo nga gikinahanglan. Kabalo ka unsay nakaproblema sa tawo? Kay naay mga buta nga dili na niya gikinahanglan iya pag yung panganduyon. Well, wala na siya problema. Pwede kayo na siya ipakapin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa may mga basic na to nga gikinahanglan? Sinina, pagkaon, pinoy-anan, mao na siya basic na to nga gikinahanglan. Kanang uban nga mga design na lang na siya, wants na lang na nato, kagustuhan ba? Ang mga tawo mahisugamak sa dagko nga mga problema tungod sa kagustuhan, dili sa iyang panginahanglan. Kaya ang panginahanglan gyud nato igsoon tubig ra man gyud pinoy-anan og sinina. Mao man gyud na siya basic. Kabantay ka nga ang mga tawo mangutang lang gyud, aron lang gyud daghan kayong ipamutang sa panimalay. Pero actually dili man na siya may need gyud nato. Mao na ang mga tawo mahisugamak sa daghang problema. Kay ang dili gyud niya gikinahanglan, iya man gyung giunhan ang Ginoo. Diha gyud ta madaot. Mo na no nga niingon ang Ginoo nga muhatag siya sa tanan nato nga gikinahanglan. Dili masipyat ang Ginoo nga mo provide nato sa atong pagkaon. Dili masipyat ang Ginoo nga muhatag nato sa atong pinoy-anan. Ug dili masipyat ang Ginoo nga muhatag pud nato sa atong mga sapot, sa tubig, no, sa kahayag libre ng tanan, no. Apan nagtuo pud ko nga katong mga tawo nga nagpasakop diha sa kabubuton sa Ginoo, paboran pud to sila sa Ginoo. Paboran pud to sila sa Ginoo. Ana ay mga pakapin sa kinabuhi nga bisag wala na nimo gikinahanglan, ihatag na siya sa Ginoo alang gihapon sa iyang kahimayaan. Ari na ta sa kinalasan nga verse nagingon, busa ayaw kamo kabalaka bahin sa ugma. O ang ugma ayaw problemaha karong adlawa. Kay ang ugma may kaugalingon nga suliran. Dili na kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang suliran nga nagaabot sa matag adlaw. Karon, diha karon nga naminaw ka. Una-unaan, basin na nagproblema na ka para ugma. Unya arba jud nagproblema na ka, unya. No? Una-unaan nga gahapon nakalingkawas ka gahapon sa imong problema. Nakakaon ka gahapon, nakainom ka, di ba? Natagbo ang imong panginahanglan. Pero nagproblema ka atong unang adlaw. Kanang pagka-problema o pagkabalaka nagdugang na siya sakit sa imong lawas. Mao na nga naipulong sa Ginoo nga i-practice ang pagkadili mabalakon. Mao na no nga aron dili ta mawala sa kabubuton sa Ginoo. Hala ipauyon ang imuhang kasing-kasing ug ang imuhang kinabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo. Pasakop sa Ginoo, no? Akong gi-challenge diha ninyo no, labi na kamo karong dili tigsimba. Pangalaga din taon mo sa Ginoo kay asa man inyong kinabuhi. Mumata, mukaon, managat, maura na. Ang rason sa pagkinabuhi. Kana rabang tanan dili na siya makwinta. Inaghukom sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, dili na siya makwinta. Ang makwinta sa Ginoo katurang mga butang nga imong gi-invest alang sa Ginoo. Mao to siya ipon. Ang gipadayag nagsulti baya nga matag adong nimo sa simbahan gisukod sa langit, wala niya giihap ang wala diha sulod sa simbahan. Nana siya sa gipadayag. Muna, pila na may imong absent sa pagsimba. Dako na kay kag utang. Mauna nga hinulsuli ng mga butanga ug balik nga na sa Ginoo pasakop diha sa iyang kabubuton. Nagtuo ko nga kung magpasakop ka sa kabubuton sa Ginoo, mas daghan ang mga butang nga ihatag sa Ginoo kumpara sa imong mga butang nga gipangandoy nga dili niya kabubuton. Maunang sa dili pa ko mag-ampo alang sa closing niini, ako mong pahinumduman nga ugma ting simba. Kung Katoliko man ka, dong ato inyong simbahan sa Katoliko. Simba didto. Kung dili man ka Katoliko, na apoy simbahan diha. Balik no. Pasakop sa kabubuton sa Ginoo. Balik anak kay maura na siya kwintahon sa Ginoo. Nagtuo ko nga gitugutan ning mga butanga nga akong gisulti karon kay gialaw ni siya sa Ginoo aron makadungog ka. Ugma, no? Ugma. At simba.
pangita pakig fellowship sa imuhang mga kauban sa pagtuo, no? Paduol, no? Paduol diha sa pag-fellowship. Ayaw ipalayo ang imuhang kaugalingon. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo, no, kay naipanultihon nga nagaingon nga no man is an island. Walay usa nato nga kita lang. Dili ka mag-survive nga wala ka. Kani dako na ni siya kaayo nga leksyon, no, nga o kana walay ni misa, walay ni wali kay tungod kay wala ka nagpasakop. Manakaron ako mong gi-challenge nga hinulsuli ang wala niyo gibuhat sa una nga diha sa pagpahimaya sa Ginoo, bag-uha inyong hunahuna ug ang inyong kaugalingon pasakop mo diha sa kabubuton sa Ginoo kay walay mga otoridad nga gibutang sa Ginoo diha sa atong kinabuhi nga wala na niya tuguti. Tanan gibutang na siya sa Ginoo. Kung tan-aw nimo dautan na siya sa ka-leader, ang Ginoo nay manubag ana. Kay walay gitugutan sa Ginoo nga mahimong usa ka leader, dautan man na siya og maayo, gitugutan na siya sa Ginoo. Ikaw pod mismo, ikaw ra gyud pod ug ang Ginoo mo nang padayon sa pag-alagad, ayaw tan-awa ang sayop sa imong isig katawo. Kay pareho ra tang tanan masayop pod, no? Sige tag-tan-awa na nila, daghan pod ta kayo sayop. Mo na nga alagad, ugma alagad, simba dong dito sa simbahan. So God bless you ninyong tanan, magampo ta. Salamat kayo amahan nga langit nun, among Abba Father in heaven, Jesus Christ and Holy Spirit of the living God sa imuhang mga pulong nga imuhang gialaw nga amo ang masaw-an karon nga kagabion. Salamat Lord nga ang matag-usa nakadungog gayud sa imong pulong ug akong gideklara Ginoo karon nga sa ilang pagpamauli ang kalinaw sa balaan nga espiritu panag-ambit maanaa kanilang tanan Ginoo ug madala nila Ginoo sa ilang mga panimalay. Akong giampo Lord nga ang ilang makasing-kasing Ginoo mahimo Ginoong uhaw sa pagpangita Ginoo sa fellowship alang diha sa imong kabubuton. Salamat Lord God kay bisan pa Ginoo sa kamatayon ni Junior gihimo kanini mong panalangin ngadto sa uban. So ingana nimo sila kapinangga karong mga buhi Lord kay gitugutan pa gyud nimo nga makadungog sa imong mga pulong ug sa imong pagpahimangno tungod kay gusto ka nga dili sila mahitumpawak ngadto sa pagkadautan apan gusto ka Ginoo nga mahibalik ang matag usa diha sa imong gingharian. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ug salamat Lord ako nagaampo nga ikaw Ginoo maga-provide sa tanan nila nga gikinahanglan mga naminaw karon ug ang mga gi-cancel Ginoo ang makabalaka diha silang hunahuna Ginoo nga kung unsa may lang gihunahuna na pod Ginoo para ugma akong giampo Ginoo nga mosalig sila diha kanimo Lord God nga mutuo sila Ginoo nga gamahanan ka nga Dios ug kaya nimo ipahaluna ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord, panalangini kaning pulong nga ilang nadunggan karon. Sa ngalan ni Hesus ako nagaampo. Amen ug amen. Mayong gabi ug God bless ninyong tanan.